Catholic Faith Video Edition. Kuya Eugene Depo, Depend Circado Lico CFD. Lakbay Katoliko, maayong adlaw kanatong tanan. Magisgot ta karon aning kasal sa kana, kinsay gikasal ug kinsay gakasal sa gikasal ug asa ni nahitabo. Kay sa dihang nangutana ta sa programa niining nagpailang pangutana pastor, wa siya katubag sa akong pangutana regarding ani. Ang iyang giingon, silence ang Biblia, silence pod kuno sila. O mao ni atong tanawon sa balikan nato ang nahitabo namo nga conversation sa iyang programa last September 5. Ano hapon? May nga po din Zon, nasa ka nanawag? Hindi, kani si Brad Eugene Gapo ni. Oy, Eugene, guwapo! Guwapo! Gapo, day. Sabi na ko, kumusta inyong debate ni Juan? Ni, kisa ni? Murag na alkansi man ka ni... Singala na ni. Nasa kong dila. By the way, o sa atong concern, Brother Gapo? Gamay lang kong minuto tawag, Tor. Sige, Brian. Sige, nalagoy pangutana ba, isip po sa kapastor, kaning kasal sa kana, Tor? Nga, kanus aman ni nahitabo ning kasal sa kana. Ikaduha, kinsa ang gikasal, o kinsa igakasal sa gikasal. Okay. Nag-refer ka sa Juan Kapitulo 2? Oh, kana, Basta na itong Biblia, aron mahibaw ka na to. Kaya dili man ko, pwede nga magsulti-sulti lang ko sa akong kukulingon. Biblia man yun, atong basahon ang Juan 2. Okay? Niya, ang gikasal diri, sa Bilso 2 og si Jesus usab gidapit ngadto sa kasal. Okay? Uban ang iyang tinunan. O pagkahurot sa bino, ang inahan ni Jesus mingon kaniya, wala na sila'y bino. O si Jesus mingon kaniya, babae on siya'y labot. Walay pangalan gibutang ani, kinsa ang gikasal. So di na tamudugang ani kung kinsa gikasal. Kaya wa may pangalan. Ha? Uya, wasa tingo di nga, kanus wala sa'y pizza gibutang di, February ba, March, October, wala sad. Silent ang Biblia. Okay, di na dungagan na Brother Gapo. Next question. ang klaro ani, Tor, wala jud ta nasayod ana, Tor. Okay, ang klaro, ang bumabasa. Kung imo mutang nga di mo, siya gamay lang. Nagtubag ba ko? Ang klaro, ang babasa. Kung imong dungagan, nasa imo ang problema, wala sa gibasa. Sunod pangutana. Sige. Pero, ani, Tor, buti mo ikasabot nga wa jud ka nakabalo kung kinsay gikasal daw, kinsay nagkasal sa gikasal. Ama mali. Mutabago. Ang nabasa lagi, wala nganli. Kung imong nganlan, ikaw na ang problema kay imong gidungagan ang Biblia. Sunod pangutana. Ani, Tor, curious lang ko sa mga butang na naas Biblia. So, bisan wala na to na mabasa, at least nga akong gipangutana sa imo kung kahibaw ka ba. Okay, mutubag ko. Kabalo ko bubasa o nahibalo ko nga walay ngalan gibutang diri. Kung nahibalo ka nga ngalan, ikaw na ang problema kay imong gidungagan ng Biblia. Oh. Ug tungod ani sa dihang live ko, nisulod ang lipuris ni Bacalaris kini si gitawag Jiboy Palilan Hagunaw mo niyang account to. Oh. Sulod siya gi-question ko niya balik. Gi-question ko niya kinsay gikasal ug kinsay nagkasal sa gikasal. Oh. Mo niyang pangutana. After sa akong live, yang gi-edit ang video nga matod pa siyang caption nga wa jud kuno ta katubag. Wa ta katubag kuno. Tanawa yang gi-edit nga video. Sa may relihiyon ni mo, sir? Adventista ako, sir. Oh my God! Wow! Sige. Sana sa John chapter 2, no? Nangutana mo gud ka niya, imo sa imong live, imong gikuan si Pastor Chris nga wa siya kabalo tungod kay Bible ang silent sa. A few moments later. Dili ko katog ani mo na, sir, kaya kung ang kopya na ko ana, sir, pagitauno na asa ilawom, sir, dagan kitag file, sir, malangay tag ukay ani, sir. Nangutana man kadtong kuan sa kana kung kinsa ang gikasal o kinsa ang nagkasal. Ako pangutana, nasayod ba ka nga kinsa nang gikasal dira o ang nagkasal? Kaya nangutana man ka sa ato ka, nasayod ka.
Panalitan, sir. Sir, panalitan ka rin, sir. Huwag manasayod ka, sir. O sa may connection, anak, sir. Nangutan naman ka. Sa ato pa, kung mangutan ka. Lagi ba? Panalitan, sir. Huwag masayod ko, anak, sir. O sa may connection, anak, karon. Malangit ba ta? Maimpirno ba ta? O sa may ko, anak. Okay, nangutan naman ka. Sa ato pa, wala ka kabalo sa imong pangutan na pod. Kabalo man ta, anak, sir. Dalang ko'y kopya, anak, sir. Naipit sa file, sir. O bagdagan kong file, sir. Nangutan Mo lagi kay maugmaan pag ukay ani sir. Okay na imong kanon. Kadili ko Bible scholar para mamemorya na ko na tanan. lang. Muna, edit niya. Now, ato ni klarohon. Diya sa Biblia, kanang kasal sa kana, makita na to na sa San Juan Kapitulo 2, versikulo 1, hangtod na sa 12. So, diha sa tanang klaseng translations Biblia, wala gihingan lang diha og kinsay gikasal, kinsay nagkasal sa gikasal, ug asa ni dapit na hitabo nga balay ba unsay nakuha ni no unsa ning asa ni dapit na hitabo dapit sa kana dito baris payag usay kuha ni wala na gibutang. So ang ilang pastor kay matud pa silence ang Biblia, silence pud siya, amo nang wagid taon sa ibang kaagad. So kitang Katoliko naaman tay gitawag nato og tradisyon, so mukapit ta sa gitawag sacred tradition. Una, niingon si San Pablo sa Biblia sa 2 Tesalonica Kapitulo 3 versikulo 6. Ingon niya sa Biblia sa Kristohanong Katilingban. Mga igsoon, nagsugo mi ninyo paglikay sa mga igsoon nga nagkinabuhi nga walay disiplina ug wala mo tuman sa tradisyon nga among gipasunod ninyo. So question, unsa man ning tradisyon nga niingon si San Pablo nga atong tumanon? Unsang tradisyon? Ang tradisyon niya base aning atong dictionary nga gitawag Merriam-Webster Collegiate Dictionary 11th edition, niingon ang meaning sa tradisyon. Matud pa, a belief or story or a body of belief or stories relating to the past that are commonly accepted as historical, though not verifiable. Klaro, tinaw, ug tataw, historically. So, kay historically man, mugamit ang kasaysayan. Base sa tradisyon nga atong nakuha, gikan mismo ni Saint Thomas Aquinas, nga nakariper, jud balik pa ni Saint Bibi. O, kinsa man ni si Saint Bibi? O sana siya ka munghi, Doctor of the Church and historian. So ang giingon sa atong Wikipedia, klaro kayo nga ang gikasal dahil sa kana si Saint John the Evangelist. Unya, naapatay laing source nga nakuha. Kining gitawag na to og mythmuseum.com. Nga niingon dia nga ang gikasal si Saint John the Evangelist og si Mary Magdalene. Unya, ang nagkasal ana ni Saint John the Evangelist base sa kultura ug tradisyon sa mga Hudyo, ang mga Jewish rabbi. Di ba? So nakuha na nato. Question, asa man ni nahitabo? Dito mismo sa balay ni Nathaniel. Niya ang prohiba sa Halis Handbook Bible of Protestant, niingon sa pahina 690. Matod pa, niingon dire, Cana of Galilee, where Jesus performed his first and second miracle. John chapter 2 verse 1 to 11, John chapter 4 verse 46 to 54, was also the home of Nathaniel. John chapter 21 verse 2. It was located at the as yet unexcavated site of Kirbet Cana, 8 miles north of Nazareth, rather than at the traditional site of Kifar Cana, which is conveniently located along a heavily traveled road. Klaro? So, natubag ang pangutana, ang gikasal si San Juan Evangelista og naka-record diha sa atong mga
kasaysayan lig-on nga ebidensya. Karon og musupak mo og dili San Juan, kinsa man. Di ba? Kinsa man. Now, kini ra bang kasal sa kana? Sa dihang nagperform si Kristo og unang nahitabong milagro, gilitok mismo na ni Kristo sa iyahang inahan ha. Kaning declare word Bible paraphrase nga gisulat ni Jack G. Blanco. Kaning translation sa Biblia niya gikan ni sa Seventh-day Adventist. Giingon mismo dire sa mabasa na to sa John chapter 2 verse 4. Niingon si Kristo, Jesus answered, Mother, I love you. But why are you asking me to help them? Mismong si Kristo ningon, I love you. Sa iyang ginikanan ha, Mother, I love you. Pero nga ka ni sa badista o man musunod. Ha, gaduda na sa tanin nyo ani. So mo nang tinaw, klarong tataw ha. Naagyod tayo matugan kitang simbahang Katoliko. Nya, tanaw na to ng kasal sa kana. Ang record pagidana no, sa Biblia nga Protestante. Kaning paraphrase on the New Testament. Nakarecord na din sa gitawag na to og San Juan Kapitulo 2 versikulo 9. Klaro kay tanan nga kung imong tan-awon kung atong basahon narao pino lang kayo nangahubog yung kayo sila kayo din tunguda piting inom nila piting inom laliman ka pito katadyaw di ba og labot pa ang nagbarog diha karon nga simbahan dili sa badista simbahang Katoliko kundiin asa mismo nahitabo ang kasal sa kana. Mo nang bantay pag-ayo aning mga nagpailang pangutan na pastor pero di katubag pangutanhon. God bless.